Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Edwin. Hingkod ang pangidaron. Taga Tubod, Bituon, Dumanhog, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga sinunod sa akong mama sa iyang papa nga akong lolo. Apan patay na si lolo. Last October 1990 pa. Ang iyang yuta may sukod nga 4.8 hectares og titulado kini. Apan nakapangahan pa sa akong lolo. Aron inyo masabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Buang nga. Yutaan di ka sa dumanhog, pre. Dili ako eh, sa akong mama. Sinunod ra sab niya sa akong lolo. Ay, maura mo ng istorya, hagod. Anak gud kasi mong mama. Inyo na gyud ang yuta. Kaysa imo man ang mama gud. Wa pa na sa iyang pangahan, pre. Kang lolo pa. Uy, wa pa din ninyo mapatransfer sa pangalan sa imong mama? Oh, wa pa man sa na mahisgutin ni mama, pre. Uy, pre. Ipatransfer na unta na ninyo sa pangalan sa imong mama. Hikuyawa na kung simba ko, mawa na si mama nimo. Simpa ko, pre, oy. Pre, ako ba? Angay binan nimong pangandaman, pre. Kay, mamatay ba yung tao, pre. Paniguro mo, aron di unya mo magmahay. Kay daghan na ba ang naproblema ron sa ilang mga yuta nga sa ila pang mga katiguangan, pre. Ug ang mga sumusunod ang nagkagubot. Kay dili suwito kung asa dapit ang ilang yuta, kung unsay gidak-on ug asa ang mga utlanan. Tuod, pre, no? Nagpuyo tuod mi anang among yuta karon pero wa gyud ko mahibaw asa ang utlanan anang among yuta. Tiaw mo na. Kung simba ko unsay may tabo ni mama nimo. Wa ka man di mahibaw sa utlanan sa inyong yuta, pre. Aw, ipasukod na na. Aron ikaw mismong mahibaw sa mga utlanan sa inyong yuta. Ining uli na ako sa amo, pre. Ako inon si mama. Ma, tamang kay titulo aning yuta ni Lolo, no? Oh, kay ako may manununod ani. Nganon di ay duin. Pero wa pa man na ma-transfer sa imong pangalan, no? Wa pa. Kay dili naman siguro na kinahanglan. Basta kay nahibaw na ang mga tao nga anak ko ni Papa. Pero kinahanglan tingaling ato na ipatransfer sa imong pangalan, ma, oy. Unsa? Oy, mahal ko no kaayo na. Dili ta maka-afford. Magpangutan na lata kung pila, ma. Oh, bahala ka. Basta ako, ako'y kwarta ha. Ako'y bahala, ma. Basin pa di ay makaya ra nako. Oh, ambot lang nimo Edwin. Basta kay nagpangutanan ako sa una. Mahal ko no lagi ang bayad. Magkinalan pa ko no og engineer aron pagsukod-sukod ana. Unya, 4 ka hektarya baya na kapin. Hapit na mo 5. Dako aka na toan nagmabayaran. Magpangutan na lang ko, ma. Basin pa di ay mapangitaan na ang paagi. Anala ikaw god. Kay usa sad baya ka sa mga sumusunod aning yuta ah. Mahala di ang pagbalhin og titulo sa yuta, pre, oy. Daghan pagi kay requirements. Unya, sukdon pa og geodetic engineer. Aw, tural man dyan ang sukdon, pre. Murag ang pagpasukod ra may kaya pa nako, pre. Aw, kana lang una gud. Anam-anam lang gud kutob sa makaya. At least ba, may gibuhat yun ka. Unya, sunod lang sad na ang pagpabalhin sa pangalan sa titulo ana. Ang importante, pre, nahibaw ka na sa sukod ug sa mga utlanan sa iyong yuta. Recorded by X Thunder Gaming. Tuig 2020 ko nga nagpasukod sa among yuta. Kutob ra gyud sa pagpasukod og wa pa matransfer ngadto sa pangahan sa akong inahan. Kay kuwang pa ang among budget. Nanami survey plan og sipiya nga pirmado na sa geodetic engineer. Human sa 2 ka tuig, ang kasikbit namong yuta, ilang gibaligya ang ilang yuta. Og dinhi mi na problema pag-ayo sa nakapalit kay nagpasukod sab sila sa ilang napalit nga yuta. Og unya, Edwin, susiya ko nun ang mga tao nga naa sa atong yuta. Ha? Sa atong yuta, ma? Kinsa man na sila? Wa man ko makaila. Nya, nganong naa man na sila sa atong yuta? Ay, wa lagi ko mahibaw. Mao ganing susiha didto kung kinsa na sila. Kay murag nagsukod-sukod man og nanaod og mga mohon. Unsa? Mao ba, ma? Oh, lagi. Sige ato, abi. Kay nahibaw ka na bitaw sa mga utlanan dinhi sa atong yuta. Oh, okay, ma. Akong atuon dayon. Asa ba siya nadapita? Doon na to yung mga tao nga nagsukod-sukod sa yuta na. O, murag ni agad sila dapit sa among yuta. Nato'y mohon namo diha ang dapita. Diyan dapita doon agad. Upadool ko nila. Yan ako sa doon nila. So, kining dapita, sir, no? Apil pa ni dinhi? Ah, ma'am. Kini? Kadyot sa ma'am. Oh? Unsay gibuhat ninyo diha sa among yuta? Unsa? Unsa inyong yuta nga amo naman ning yuta? Ako naman ning napalit. Oh, ikaw din ang nakapalit sa sikbit namong yuta, ma'am? Nag nagsukod mo sa napalit ninyo yuta, ma'am? Pero murag nilapas naman mo, ma'am. Kini napita mo aman ninyo yuta, ah. May muhon man gani dito, dito napita oh. So kani, kabahin pa ni sa among yuta. Unsa inyong yuta, god? Dong, may dakong engineer. Og matod pa niya, apil pa ning bahina sa napalit na kong yuta. So, anhi mi magbutang sa among mohon dinhi. Unsa? Na, unsa may buhaton nato ana ron, Edwin? Nga ingon ra ba ang imong mga igagaw? Nang hakot na og mga para pang koral ang nakapalit anang yuta? Kay iyang koralon ang napalit niyang yuta? I-concrete na ba kuno ang ilang koral? Unsa? Oh, kinahanglan mababaga na to ang magkural diha, ma. Mintras wa pa sila kasugod og kural. Na na na, oy, ikay bahala ni Ana, ha? Kay pastilan, nervyoson ko, Ana, Edwin. Ako na badlong, ma. Unsa? Hangyo lang ni ako, sir. Unya na lang mo pagkural kung maklaro na. Kay abuton una namo ang tagsa-tagsa namo ka engineer. Aron ba nga maklaro ang sukod o utlanan ining among mga yuta. Ay miglangay-langaya na ha. Kay umilabot na na kay kontraktor sabi. Pakyaw ning amo. Og dinalian na mong pagtrabaho sa concrete nga koral alang ani yuta. Kay daghan pa bigla kalinya nga mga projects. Sir, nakakoral gyud ang nakapalit sa sikbit namong yuta. Gipugan ko ni mama nga di na lang unta mangita og samok. Apan alang nako, may katungod man siguro mi nga moreklamo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, una ming nagpasukod sa among yuta. After 2 years, nagpasukod sab ang nakapalit sa sikbit namong yuta. Ug niabot man sa among yuta ang ilang sukod. Mahitabo ba diay na nga dili magtakto ang mga sukod? Nga parehas man ming nagpasukod og pirmado sa geodetic engineers both sides namo? Ikaduhang pangutana. Nagpakural na og concrete fence ang sikbit namong yuta. Amo unta nga gibabagan kay abuton sa namo ang among mga tagsa-tagsa ka engineers. Gitubag raman mi nga kontraktor kuno sila ug dinalian ang ilang trabaho. Wa ba di mi katungod nga mopugong? Ikatulong pangutana. Titulado og kompleto sa documents ang among yuta. Kung mapamatud-an nga amoa pa kining ilang giangkon nga ilaha, pwede ba mi magpabayad sa damage sa among yuta nga ilang giagian sa ilang koral? Ug pila man sab? Ikaupat og katapusan. Maapil ba namo og kiha ang kontraktor nga nagkoral sa sikbit namong yuta? Kay amo silang gibadlong. Gipadayon man giniya ang pagkoral. O ang nakapalit ra gyud sa yuta. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Edwin. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana na may punto legal, punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling o drugas. Di gyud mo magmahay, nganuman kay kaming duha nga muhatag og tambag kabahin sa punto legal ug medikal, lisensyado nga abogado ug doktor, di ba, Dok? Yes. Yes, so muna ipadana ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kompletuha lang yun, guys, ha, ang inyong detalye, hinungdan sinugdanan ang inyong mga pangutanag problema para mas klaro ang drama nga mapaminaw ninyo kabahin sa inyong suliran og mas tin-aw pod among mahatag nga tambag ni Doc Obra. Yes. Thank you kaayo sa mga likers ug followers sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Sa mga nag-like ug nag-follow ug maminaw sa ato ang programa, please like and follow Elaine Tantengco Bathan on Facebook and Dr. Rene Obra sa Facebook. Okay? Unsa may atong quote for the day don, Doc? Oh, be proud of who you are and not ashamed of how others see you. Tinuod. Kung Bitaw. unsa ta ato natural lang gud ta, dili Natural lang. kaayo ta magsigig huna-huna unsay huna-huna uns ubang tao. Ang importante, nagpadayon ka sa imuhang pangandoy, padayon kag tabang sa mga tao, wa kay naargabyado, bahala na na sila unsa ilang huna-hunaon. Di man sila nagpakaon kaha nimo. Mao ayoy kumparar ang Sila. imong kaugalingon sa imong Correct. silingan. Ayaw, lain-lain Kumparar ta. ang imong kaugalingon kinsa man ka gahapon. Yes, lain-lain man pad ang Lain-lain tao. man ta. Correct. Ah. And mga i-greet today, Doc? Yes, atong mga suking tigpaminaw diha sa Badyan, ha? Badyan. Si Ma'am Vista Blaze Kamumot, may pagpaminaw niyo da, ma'am, sa Badyan Kumilik. Delia Bation, Evelyn Andulana, Sally Coronel, Cherian Bitanga ug Duming Andulana. O di si Mistro tong Upper Bigaa, La Libertad, Negros Oriental. Mga parinti ni Joel Andales, no? Evelyn Factor Taburada, Edi Factor, Virginia Factor, Iba Publico, Mary Joy Tihano ug Terio, no? Isbel Caballero Barliso diha sa Qatar ug si Melody Kimpan Albero diha sa Dubai. Yes, Pirmi hello. gyud nag-chat nako, no? Correct. Also to Palabrica Linlin, kang Kaishot Dakoykoy, Jen Rans Wahing, and Choi Jimena and Kaiden Montejo. Hello and greetings inyo. Kang Isidro Manimog ug Emilio Cadalso ug Antonio Ermac Montajes. Thank you also for always listening sa atuang programa ug kang Arlene Dalaget. Thank you. Ricky Lagramo diha sa Ward 4 sa Minglanilla, may pagpaminaw og si Porfirio Lim diha sa Nabanga, Glicerio Galulo sa Cagayan de Oro ug Winnie Rose Horos diha sa Pinamungahan. Also kang Marlene Cadalio Dayday, Attorney Elaine Hope, magkakita ta in person. Yes, ari diri sa Cebu, day. No. Yes, and letter sender nato karong adlaw Ang kay atong si letter Edwin. sender, si Edwin, 30 years old, taga Dumanhog, Mayor Gungun Hika, hello. Dumanhog, Cebu. Yes. No, kabahin kini sa yuta nga gisunod sa iyang mama, sa iyang papa nga gikan pud sa ilang lulo, no? Murag kuan ni siya. Oh, nya wa naman ilahang lolo, namatay na Oo. pag 1990, no? So, unang pangutana ni Edwin, una ming nagpasukod sa among yuta. After 2 years, nagpasukod sa ang nakapalit sa sikbit namong yuta. Ug nalabot man sa among yuta ang ilang sukod. Naabot ko no, naabot. Mahitabo ba di ay na nga dili man takdo ang mga sukod? Okay. Nga naparehas man ming nagpasukod og pirmado sa geodetic engineer both sides namo. Naa gyud night times, no, nga possible gyud kaayos nga tanan nga magka-interlap ang mga sukod gyud pod sa yuta. Mauna nga kinahanglan gyud na nato i-reconcile ang mga nagkalain-laing sukod sa yuta kay lain-lain man ning geodetic engineer nga nisukod sa inyo ha. So pwede gyud nga inyo ha nang i-reconcile, pwede pud mo moadtog DENR or sa assessor para mahusay gyud na ang ang inyuhang survey plan sa inyuhang both sa inyuhang yuta para matan-aw gyud og pila gyud ang sakto nga sukod og kinsa po'y naka-encroach anang yuta. Kay sukod-sukod tao ra baya pud gyud magsukod ha nya di baya gyud na bana-bana, estimates ra man gud na ang kanang pagsukod gud pud sa yuta. So mo na usahay masipyat gyud na naa gyud nay certain inconsistencies. Mo na gani mo baligya tag yuta, mo butang gyud ta 4 hectares more or less. Di gyud na nato ikuan nga sure gyud na nga mao gyud na ang sukod sa yuta. Okay? Ikaduhang pangutana, nagkural na og concrete fence ang sikbit namong yuta. Amo untang gibabagan kay abuton sa namo ang among mga tagsa-tagsa ka engineers. Gitubag raman mi nga kontraktor ra kuno sila og dinalian ang ilang trabaho. Wala ba di ay mi rights mo pugong? Naa mo'y right mo pugong. Una sa tanan, i-check ninyo kung naa ba sila'y permit to fence. Kung walay permit to fence, pwede ninyong ireklamo sa barangay, pwede ninyo kuan sa ireklamo sa pulis nga ipahunong ang ilahang permit o ilahang pag-construct kay wa sila'y permit to fence. Now, kung naa man gani, pwede po ta mo atog korte to get a TRO to show nga ni-encroach sila sa inyuhang yuta. No? Okay, kinahanglan og permit to fence. No? Correct. Oo. Ikatlong pangutana, titulado og kumpleto sa dokumento ang among yuta. Kung mapamatud-an nga amua pa ning ilang giangkon nga ilaha, pwede ba mi magpabayad sa damage sa among yuta nga ilang giagian sa ilang kural o pila man sab? Depende na. Depende po sa value sa property market ug kung value. unsa po'y extend sa damage kay kung yuta ra pod niya wa po na maunsa ang inyong yuta dinha kay pwede ra po na nila tangtangon at their own expense, then kana na lang. Or the other way to do it, kung gamay ra gyud pud kaayo ng ilahang paglapas ba, ipabayad na lang na sa ilaha, pabayri na lang, no? And then ang value sa ilahang na encroach nga area, pud pwede pud og ingon ana, or di gyud pud ka kay imo gyud nang daginuton gyud, bahala gamay ra, no, ang kanang sukod, di pud ka willing mo baligya ana nila, aw ipatangtang na lang gyud na. But you have to go to court, get a court order para mamanduan sila nga mapatangtang na, ha? Okay, ikaw pa to katapos ang pangutana. Maapil ba na mo og kiha ang kontraktor nga nagkural sa sikbit na mong yuta kay amo silang gibadlong, gipadayon pa man gyud nila ang pagkural? O makapalit ra gyud o ang Nakapalit ra ba nakapalit gyud? ra gyud sa yuta. Yes, pwede gyud nimong apilon kay gusto man nimo ang atong purpose ani ipahunungon man. No, so dili ra ang tag-iya sa yuta ang ato ang ikiha, apilo nato ang katong personal gyud nga mo'y nagtukod sa koral, which is the contractor, nga apilon sa kaso para mamanduan sa korte nga ipahunong ang pagpakoral sa maong yuta. But at the end of the day, ang real party in interest ra gyud ani, no, ang tag-iya sa yuta kay siya may gabayad, pero di man gud pod pwede nga di nato apilon ang kontraktor kay siya may nagtukod sa koral pod, no? So apilon gyud pod na sila sa kiha kay para ang mando sa korte, kung naay TRO, restraining order, ngadto sa tag-iya og sa kontraktor kompleto. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center. Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat. Og maayong adlaw.